Dalay ko na itong Ginoo. May sa kabuntagon. Kumusta ang matagusang? Kumusta ang tanan na itong mga kaigsunan, mga kaikila? Sa tanan na itong mga minahalog, may pilanggang makasilinganan, may sa kabuntagon. Sa tanan na itong mga kaigsunan sa nagkadayang mga kanasuran, may sa kabuntagon, may kautuhon, may kapunod, may kagabiyo. Kumusta kamong tanan? Atong mga kaigsunan batch 94 may sa kabuntagon, kumusta ang matagusa? Asa man kamong gipahiluna sa Dios ning mapanahon na. Naot nga na kamo kanunay sa malit pa yung mabugnaong kabuntagon o kautuhon kapunon o kagabi o gani maorasa pamalandong nisab kita sa pulong sa Dios. Nga kining pulong sa Dios mahimo kini natong kalanon, mahimo nato kining kabayan sa inadlaw-adlaw natong pagpanginabuhi. May sa kabuntagon, happy being happy listening sa matagusan. Kung sa man orasan ninyo ibigin kining atong programa. Mayong sa kabuntagon ang kinamagkapanalangin sa matagusan. Kung sa atong mga kauban usab nga mga ginikanan sa kamagungit ni Teacher DC. May sa kabuntagon kaning tanan, may buntag kaning mo teacher. Kung sa tanang mga kamais ng mga teachers sa nagkadayang mga kaeskwilahan, may sa kabuntagon kaning tanan ang Ginoo magapanadlangin. Kung sa tanan na itong mga listeners, mga teachers, may sa kabuntagon kaning tanan, padalanginan kamong tanan kanunay sa Dios. Kung sa itong mga ka-office mate, may sa kabuntagon. Huwag sa mong halang doon presiding judge Helpful Jesus, may buntag ka ni mo, sir. Good morning. Huwag sa mong batanon nga clerk of court, attorney Mika Kabatik, may buntag ka ni mo, attorney. Huwag sa mga ka-office mate, may buntag. Kumusta? Huwag sa tanan nga itong mga ka-church mate, may sa kabuntagon, kumusta kamong tanan ang Ginoo magapanalangin sa matagusa. O galang sa itong mga pagpanibay o pagpamusta sa itong mga minalog, mapilanggang mga kasilinganan. May buntag na ito sa Midjati family, may buntag kanyo dahil nung nangubat yung mga minalog, mapilanggang mga kabataan. Ito sa Antipino family, may isang kabuntagon itong si Waldi Angelime uban sa tanan ng mga kabanay. Napinig family nga ito kang nang litaw uban sa tanan ng mga kaigsunan kay galaan. Kitong family nga itong Armis Tipino uban sa tanan ng mga kaigsunan, mga kay galaan o sa tanan ng mga minahal sa kirabuhi. Ang katusap general of family may si kabuntagon katong nanginday uban sa mga minahal nga mga kabataan o mga kaigsuunan, kumusta? Ang katusap sa Diraw family may si kabuntagon itong nang Vilita uban sa pilanggang Kapikas. O katusap sa tanan yung mga minahal nga mga kabataan katok Mark ni Jose J. Banjin sa tanan nga mga kabanay. Katusap sa Phyllis family may si kabuntagon sa tanan nga mga kaigsunan kay galaan. Bawa family nga itong nangginging Cesar. O katusap sa Saul family may si kabuntagon. Katok Valis family may buntag katok kang Victor. Uban sa tanan nga mga kabanay, mga kahigalaan. Elio family nga itong ng Mitos. Abang family nga itong Lolitata. O katusap sa akang nanay Nara may si kabuntagon. O sa Ibarra family may si kabuntagon nga itong Ruel Analisa. Uban sa tanan nga mga minahal nga mga kabatan nga itong Tersil adingan tunog sa tanan nga mga kaigsunan. Nga tusab sa Rapier family may si kabuntagon nga itong Dario Aileen. O katusab sa Escobar family may si kabuntagon ato kang Dolores Mating, Dagno family nga itong Jigar Lindar Terence Waynes, Ayunan family nga itong Doig Indeng, Mulanta family nga itong Totoy Sosa, Sweetie family nga ito kang Mad Sigili uban siya mga kabataan o mga kaigsunan, kumusta? Dahil ganito sa si Lucia family nga itong Ilan Margin, Kamayan family nga itong Sandro Alma, Tumabon family nga ito kang Noel, Mantak family nga itong Edgar, Kalisa family nga itong ng Bibi Lablaban siyang mga kaigsunan, Langkasan family may sa kabuntagon, Kumpasan family may sa kabuntagon ubang kan Jojo, uban sa tanan nga mga kabataan. Ako ng family nga itong Vilma Cristopher, Rodriguez family nga ito kang tanan nga mga kabataan Palad family, o sa tanan nga mga kaigsunan kay galaan, o sa tanan nga mga barangay official o enforcers, mga kapulisan kasundaluhan,
kutob sa mabot ni natong kahimanan, may sa kabuntagon kaning tanan. Kumusta, welcome natong programa. Morning Prayer Edition online coverage. Og sa tanan natong mga kaigsunan, og sa tanang mga officials, sa tanang mga national officers, may sa kabuntagon kaning tanan. Uban sa tong pinalangga nga nagadumala under sa Association of Ministers of the Philippines Incorporated, Pastor John Alfonso Bagas. Maayong buntag kanimo, Pastor John. Kumusta uban si mong pwersa, si mong mga kapamilya. Uban sa tanang mga national officers, Pastor Melchor Lucky. O sa mga Board of Trustees, mga National Evangelist, Regional Supervisor, o sa tayong mga Presbyters, District Evangelist, o sa tayong mga kapastoran, may sa kabuntagon kanyang tanan. Uban sa mga National Women's Department, may buntag sa tanan, uban ni Pastor Jenny Alatan, uban sa Pwersa sa National sa Women's Department, sa Men's Department, Pastor Brother John Will Pahe, and officers, may sabong kabuntagon kaning tanan. Uban sa mga kabatanunan, Young People Department, may sa kabuntagon ngadto kang Elvin Landasan, may buntag kaning tanan ang ginamaga panalangin. Og may sa kabuntagon og sa tong mga Kaas community, ma-anchor man, anchor woman, may sa kabuntagon kaning tanan ang ginamaga panalangin. Gikan sa Kaas Davao, alas 4 paskadlawon magasugod na. Uban ni Pastor Joban siyang pinlanggang mabtikon nga kapikas, Pastor Comendador, may sa kabuntagon kaning tanan ang ginamaga panalangin. Og sa tanan Kaas community, Kaas Cagayan de Oro, alas 4 pa sa alas 5, Kaas Manolo alas 5 pa sa alas 6, Kaas Davao Agin alas 6 pa sa alas 7, and then Kaas Bohol alas 7 pa sa alas 8:30, alas 8:30 pa sa alas 9:30 ang Kaas Cebu, and then Kaas Camiguin alas 9:30 pa sa alas 10:30. May sa kabuntagon kaning tanan ang ginamagapanan, Kaas Valencia, Kaas Negros, Kaas Zamboanga, happy being kaning tanan ang ginamagapanan. O galang sa itong mga pagpanimbay o pagpamusta sa itong mga minahal o mapilanggang mga viewers sa tanan nga natong mga kaigsunan. Happy being at kang Brother Alan Toyor Belsi Shira. Maing buntag kanimo, Brother Alan. Kumusta? Happy being da kanimo. O sa itong mga kaigsunan diya sa Marosel Silver Misa Oriental. Maing buntag ito kang Sister Jima Nazarino. Maing buntag kanimo, Mr. Jim. Arnold Nazarino, may buntag. Kumusta? O sa Oy family, may buntag atong Jerlin. Kumusta? Uban sa tanan ng maginikanan mga kaigsunan, may pagpaminaw kaning tanan ng maorasa. O sa tanan ng makasilinganan, may sa kabuntagon sa tanang makasilingan sa Morosel sa Misa Oriental. Uban sa pagpaningkamot sa atong programa, Director Brother John Mark Gamlon. May buntag kanimo, Brother John, uban ni Brother Alan. Kumusta ka mong tanan? Ogol sa nga kang Sister July kay Tano Corbo, may buntag kay kang Sister July. Happy being da kanimo, Sister July. Ang ginamagapanalangin kanimo sa imong sign of love. Salamat o kang Pastor Edgar Amores Perez. Magandang umaga po sa iyo, Pastor Amores Perez. Pagpalain ka ng ating Panginoon at sa lahat ng ating mga kapatiran dyan sa Luzon. Magandang umaga po sa inyong lahat. And then kang Sister July sa iyong sign of love. Okay, salamat o kang Sister Bibi Rapabusano sa iyong sign of glory. Salamat kang ni Mr. Bibi Rapabusano. And then kang Marcy Kaport, may buntag ka ni Mr. Marcy Kaport, anak ka sa Japan. Kumusta ka nimo? O kang ginamagapanalangin, dugang pangkusog kabaskog kadasig sa pag-alagat sa Ginoo. Also kang Mr. Gisa Torrigosa sa iyong sign of love, may buntag ka ni Mr. Gisa Torrigosa o sa kang Sister may buntag udulso. Happy being there ka ni Mr. A. Oban si mong tibok panimalay, oban si mong butan nga kapikas ni Maurasa, kumplito kayuhan ihatag sa Ginoo. Ang Ginoo magapanaling kaning tanan. Oban sa tibok nga kapamilya, malipayon, malinaw nga pamilya. Also kang Sister Wayne Comendador, may buntag ka ni mo, Sister Wayne. Kumusta?
taliwala nga naka sila sa kagabion karon. Pero ning mga orasan, nagpabilin nga nagapaningkamot, nagapanimbasog, nagapang malandong sa pulong sa Dios. Bibigyan ka ni mo Sister Win Comendador. And also kang Sister MM Ulapi happy biyang ka ni mo kidalaigon o kang Sister o kang Sister Chisa Torregosa. Ato pa praise God, ye very blessed Tuesday morning kaning tanan. Diha Pastor Elias Luto and to all viewers. Keep safe always everyone. God bless, be a blessed and a blessing. Every blessing is a very big blessing. Ilana kanindot makaksyon ng happy being kanimo Sister Gisa Torregosa. Ang Ginoo magapanalain kanimo ning mga oras sa uban si mong kauban usab sa pagtrabaho panalanginan. Og dili kisab kita malimot sa subscribe sa atong channel YouTube channel sa atong morning prayer edition online coverage. Please subscribe our YouTube channel. I-click lang niyo ng kanang na-link diha. O then subscribe o like dayon o sa aron sa mahimo sab nga mahimong panalangin sa tanan nga nagasunod lanta katong mahiligon sa YouTube anak kita diha sa pinagig YouTube channel makalantaw na kamo diha. Also nga kong Mr. Mars Recaport matod pa niya. Praise the Lord, good morning Pastor sa mga viewers na laygon ang buhing Diyos sa walay katapusan. May buntag ka ni mo Sister Marcy Kaport ang ginam ka panalangin kang Sister Win matod pa niya. May buntag Pastor Diaz Lutao, God bless and also mag-testify now. God bless Sis Mayel Cabrisante sa Banto. Okay, happy biyang ka ni Mr. Win o atong abangan ang pag-testify ni Sister Mayel Cabrisante sa Banto. And also kang alam to your bell share matod pa may buntag Pastor Diaz uban sa imong pamilya o sa mga viewers sa tanang pastors na laygo ng atong buhing Diyos. Amin. Hallelujah. God bless us all. Okay, salamat kanimo Brother Alan Tuyer ang ginam ka panalangin. Also kang Sister Mayel atong testifier karon. Matod pa mayong buntag Pastor Diaz Lutao sa tanang viewers. God bless everyone. Okay, salamat kanimo Sister Mayel ang ginam ka panalangin. O kang Brother John William matod pa good morning Pastor Diaz. O sa tibok mong pamilya akong pagday ug pagyukbo sa atong Ginoo og sa iyang mga pulong haba blessed wonderful Tuesday morning kanatong tanan labi na sa tanang viewers. God bless everyone. Okay, salamat kanimo Brother John William ang ginamong panalangin uban sa imong mga matinabangon nga makamot panalanginan sa Dios ang tanang pagdapatan sa imong kamuting panahon na panalanginan sa Ginoo uban sa imong pagpamasada hatagan ka sa Dios sa mga buutan ng mga pasahero sa nga din usab andam sa pagbayad sa tanang obligasyon. Nakanindot mga kaigsunan. And also kung Sister Bibi Rapa po sana salamat sa imong sign of glory and din Sister July Kitano matod pa niyang. Blessed early morning Pastor Nes Lutao to Kaas Community and Morning Prayer Edition online coverage. Avid viewers worldwide, especially to our testifier today. Dalaygon ang Diyos sa kanunay happy viewing sa tanan. Anak sa Diyos, God bless kanatong tanan. Hallelujah. Salamat. Kani Mr. July Kitano Kurwang ginong kapanalin. And also kang Mr. Bibi Rapa Bosano. Pato pa may buntag morning Pastor Elias Lutao sa tanang naminaw. God bless us all. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Hallelujah. Okay, salamat kani Mr. Bibi Rapa Bosano ginong kapanalin kanimo kang Sister Merita Palasimak. Pato pa niyang praise the Lord. Good morning Pastor Elias Lutao ban sa imong pamilya ug sa kanimo Brad John Maugamlot. O sa tanan viewers, God bless us all. Okay, salamat kanimo Sister Merita Palasimak ang kanimo magapanalangin kanimo. And also kang M. John Santinitigan. Ato pa mayang buntag. Pastor uban sa imong viewers karong kabuntagon. God bless to all. Okay, salamat kanimo M. John Santinitigan ang kanimo magapanalangin kanimo ning mga orasan. And also kang Brother Nestor Laping. Happy being kanimo Brother Nestor ang kanimo magapanalangin kanimo. Ang sign of love uban sa imong mga ginikanan mga kaigsunan kani mga panahon na nakadungog usab sa imong gipalanog nga kahimanan maayong buntag ngadto sa mga Ulapi family Mr. and Mrs. Ulapis mga ginikanan ni Brother Kokoy mga kaigsunan maayong buntag kaning tanan Ginoo magapanalangin kaning tanan uban sa Biliog La Supplies mga empleyado mga customer ang Ginoo magapanalangin nga hatagan kanunay sa kusog kabasgog sa atong Ginoo. Also ngadto kong Sister Abigail Maputong maayong buntag Pastor Dios Lutao og sa tanang viewers may God always bless us all. Keep safe. Okay, salamat kanimo Sister Abigail Maputol ang Ginoo magapanalangin and also kong Sister
Michelle Rosas Ulapi sa sign of love, sign of blessing ang ginamagapan kani Mr. Michelle Oban sa imong tibok panimalay. And also kung Mr. Marita pala si magpatupag, God bless you sis Mayel kapresente sa imong testimony karon. Okay, atong pabuto ng testimony ni Mr. Mayel ang ka baby Rapa Bosano. God bless sa imong testimony dahil Mayel kapresente sa manto your happy 6 years wedding anniversary sa inyong duha sa imong habi ang Ginoo magapanalangin kanunay sa inyong mahimong pamilya. I pray nga inikuli na nimo tagaan na ka sa cute nga baby. Okay, salamat God bless you love, love. Okay, dalay ko na itong Ginoo. Nanakanindot makaigsunan nga ang pinakanindot ka nga isagun sa taka pobre kanatay bisag usa lamang ka anak o pila duha tulo anindot na kayo nanay magsaba-saba sa balay nanakanindot mga kaigsunan. Also kang Sister Lani Rarotection matupag blessed morning everyone, God bless us always. Okay, salamat kanimo Sister Lani Rarotection ang ginamgapanan kanimo ning mapanahon na also kang Sister Lia maputol happy being kanimo Sister Lia maputol ug matupan ni Sister Lani Rarotection is what is it? Okay, salamat kanimo Sister Lani Rarotection. Also happy being adto kang Sister Ruth Comendador may buntag kanimo Sister ang ginamagapanalangin kanimo ning maorasa. Og salamat sa imong makanunayon na sa mga pagpagamit sa bulaton sa Dios panalanginan ka kanunay sa Dios uban sa butan mapinlanggaw nga kapikas. Brother Alan Digamon panalanginan kanunay sa Dios uban sa mga butan nga employer diha uban sa butan nga igsoon nga kanunay nimong kasangga sa bulaton ang Ginoo magapanalangin kanunay ninyong mga panahon na. Also ka sa imong sign of love and sign of praising ang Ginoo magapanalangin. Salamat. Also kang Sister Bibi Rapa Busano siyang pa-shout out matuga Lynn Lihok Isito Rosie Busako Lihok. Okay, salamat. Happy being kanimo Sister Lynn Lihok Isito and then Sister Rosie Busako Lihok. Consol matupa Sister Ruth kami dumayong buntag Pastor Yes ug sa tanan viewers, God bless us all. Okay, salamat kanimo Sister Ruth ang Ginoo magapanalangin matupa. Amen. Also kang Sister Giselle Rivera Itang natapag good morning sa tanan o sa mga viewers. Okay, good morning usab kan Mr. Giselle and also kang Sister Leo maputol matod pa niyan. A blessed early morning prayer online coverage maayos-ayos sa kabuntagon Pastor Lislotan and family mayong buntag Brother German Gamblot and to all avid followers all around the globe. God bless everyone. Nice morning to my dearest sis and Christ who will testify. Okay. Atod pa niya sa testify the goodness of our great God for this moment. God bless sis Mayel Cabrisante sa Bantoy. Na nakanindot mga kaigsunan kaning mapanahon na kaigsunan nga matod sa pagkamayo. And also happy being ato kong Sister Ginny Rama Bigatan. Matod pa niya mayong buntag sa tanan. I wasn't able to watch yesterday. I have very late wake up yesterday so I just watched the replay. Thank God and I woke up on time this morning sa tanang viewers og sa imong whole family Bradillas og sa Dios og ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Inanakanindot mga kaigsunan happy being kanimo Mr. Jenny ang Ginoo magapanalangin og dugang kusog kabaskog hatagan ka kanunay sa Dios sa pagkamadasigon kanunay. Tias pagalagad sa Dios uban si mong tibok panimalay. Nanakanindot mga kaigsunan happy being kanimo Mr. Jenny and also kang Sister Rosel Cabanyog Libido matupay may buntag Pastor og sa tibok nimong pamilya ang Dios sa kanunay ng galig-on kanatong tanan hinaot nga kanunay kita magmadusong sa pagalagad sa Ginoo sa tanang nagtan-aw. God bless us all. Amen. Okay, salamat kanimo Sister Rosel Cabanyog Libido ang Ginoo magapanalangin kanimo. Also kang matod pa niya God bless sa testifier matod pa ni Sister Lano Rarotection. Happy being kanimo Sister Lanim ang Ginoo magapanalangin kanimo ning mga panahon na diadapit sa buhol panalanginan kamo kanunay sa Dios ning mga panahon na. O kalang sa itong mga kaigsunan usab nga pinagisab sa Picas page na to nga nagasunod usab nga tungod kay doon na mag-musunod dito sa Picas page tungod kay mulagi na kung asa kita komportable dito ta mo play kay tungod kay diha man sab kita komportable mo nang inanakanindot mga kaigsunan nga
ni mapanahon na o adunay mga option sa dihang mga adunay mga matud pa nga usahay pagkuan sa atong mga pikas page sa ana na sa lain nato mapadulngan nga di gid maputol ang atong pagpatalingog sa pulong sa Dios. And also happy being at kong Mr. Jennifer Taps. Matud pa good morning Pastor og sa tanan. God bless sa solo. Salamat kani Mr. Jennifer Taps and also kang Mr. Wina Wing maayong buntag Pastor Dias Lutang. Okay, salamat og kang also kang Mr. Bibit Mendes matud pa maayong buntag sa tanan mga igsoon. God bless everyone. Okay, salamat kanimo Mr. Bibit Mendes and also happy being at kang Brother Juan Miralyamis matud pa good morning sa tanan anak sa Ginoo. Okay, salamat kanimo Brother Juan Miralyamis og sa atong makaigsunan diya sa Bulwa. Kumusta ka mong tanan Brother Mercher Yamis, Sister Rita Yamis, ang Ginoo magkapalanin kaning tanan ning mga orasa sa tanang mga Yamis family, sa tanang mga Mira family, maayong buntag kaning tanan og sa tanang makasilingan ang diya dapit sa Bulwa. Ang Ginoo magkapanalangin nga din katong makadungog sa kaymanan ni Brother Melchor Sister Rita. Panalanginan kamong tanan sa atong Ginoong Hesukristo ug ang mapulong ato kining makinabuhi sa mata kalooban niya. Okay, dalay ko natong Ginoo ampo kita lang sa pagsugod ni atong bulaton. Kanimo labing gamhanan silibahon nga Dios walay katapusan. Salamat kay Ginoong Dios imong gugmang grasya. Ganing mapanahon na ikaw nagatabang ka na maghatagan mo kami dugang kaligon kadasig sa mong pagkinabuhi. Ikaw magatabang ka na mong tanan. Salamat Ginoong Dios sa kabuntagon nga imong gipiyal ka nam, nga imong kaming gimata ning maorasa, nga imong kaming gihatagan sa laing kay gayunan, nga kaming tanan makaalagad, nga kaming tanan kanunay magkapamalandong simong pagkamaayo. Busa utang ug utang na mga anak kanimong tanan, busa pasidunggan ikaw pasalamatan ikaw ning takna sa kabuntagon kay di alam mo kanimo ang tinod nga kabulahanan, di alam mo kanimo ang tinod nga kalauman sa kinabuhi, di alam mo kanimo ang tinod nga paglaom, nga din kaming tanan makaalagad nga masinugtanon diha kanimo. Tabangan mo kaming tanan hangtod sa mong pagbalik. Makaplagan mo kami nga nagahimo sa pagkamatarong pagkadisnon hangtod sa mong pagbalik. Nga kaming tanan kanunay magambahan diha kanimo, nga kaming tanan kanunay mag-alagad diha kanimo, nga kanunay nagapamalandong sa mong pagkabahin. Busa kanunay Ginoong Dios kami nagamasaligon diha kanimo. Uban sa mga kaigsunan sa nagkadayang mga kanasuran sa nagkadayang mga dapit, ikaw magapanalangin ning mapanahon ang mga pulong amo na sang pagaysigutan, ang mga pulong Ginoong Dios amo na sang ang imong ngalan among pagadaygon. Tungod kay ikaw gamhanan sa walay katapusan, kay kung wala ikaw wala gi kami mahimo sa mong kagalingon. Pasidunggan ikaw, pasalamatan ikaw, imo ang kami kadungganan sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Okay, dalaygon natong Ginoo. Salamat sa mga sa kahigayunan usab nga gipiyal sa Dios. Salamat usab sa mga panahon nga din gihatag sa Dios nga lain na sad nga kitang tanan nga mahimong magmadasigon diya sa pag-alagad sa Dios, nga kitang tanan nga mahimong makabarog nga malikon diya sa pag-alagad sa Ginoo. Kay kining pagkinabuhi nato nining kalibutan kung wala ang Dios sa atong kinabuhi, wala gyud kitay mahimo sa atong kagalingon. Muna nga ning mapanahon ang makaigsunan makaigalaan nga kining atong pagkinabuhi nining kalibutan magkinabuhi kita nga moy uyon sa kabubuton sa Dios, magkinabuhi kita nga alang sa kaymayan sa Ginoo, magkinabuhi kita nga pinasubay sa kahimayaan sa atong Ginoong Hesukristo. Inana ka maayo, inana pagkamaayo mga kaigsunan nga samtang magkinabuhi kita nga kanunay gid kita nga ana sa kabubuton sa atong Ginoong Hesukristo. Og dalaygon atong Ginoo. Salamat usab sa kaygayunan nga gihatag sa Dios nga para nga ato kanunay nga mapasidunggan ang Dios, ato kanunay nga madayeg ang atong buhi nga Dios. Bisan tuod nga itong makaigsunan sa nagkadinayang mga kanasuran o sa nagkadayang mga dapit na itong nasudnong Pilipino, pero ni mapanahon na gihiusa kita sa Dios nga kanunay gid nagapamalandong siya mapulong, nga kanunay gid nga ang matagos sa kanato nga mga daig ngadto sa atong Ginoo. Inana kanindot dili nato masabtan, di nato matugkad ang pamagi sa Dios. Una ning mapanahon na kanunay lang nato nga pasalamatan pasidunggan ang atong buhi nga Dios. Inana pagkamaayo muna nga ning mapanahon na ang atong paghimaya ngadto lamang sa atong Ginoo, unsa may atong nakab-ot atong ipasidungog kanunay sa atong Ginoong Hesukristo. Ana karon sa pikas linya nga atong iso ng atong testifier karon nga diin kanunay usab siya nagapaningkamot alang sa paghimaya sa atong Ginoo.
Maayong buntag kanimo Sister Mayel. Mayong buntag, Pastor Elias, ug sa tanang viewers. Okay na, Pastor Clara? Okay, padayon alang sa pagimay sa Ginoo. Okay, mayong buntag sa tanan ug sa tanang viewers. Salamat ng takna sa kabunitagon. Ang Ginoo nga naghatag kahigayunan. Bisan pa si mo, Pastor, salamat sa invitation na this is the second time na mag-testimony this sa live. Magsugod niya akong testimony kung dili lang sa pag-stay na ko dinhi dinhi sa Kuwait, bisan pa nga pagtubag sa Ginoo sa akong hatagan ko niya o agalon nga maayo. Paniabot man ang pag-abot that time nga pag-abot yun ako diri year 2019 ng Mayo nga bulan. Pag-abot na ko dinhi tagaan man tud ko kanang butan nga amo. Sa mga pag-ampo na ko nga Lord, tagaig ko butan nga amo. Apan gid tubagi na sino sa pagpirma pa nako sa kontrata, naay nakasulat nga pangalan duha. Wala ako kabalo nga bata to kay wala gyud edad gibutang. Ya pag-abot na ko diri mag 1 year, mag-ulang gyud nag 1 year ang usa ka bata, ang isa 3 years old. Dili gyud lalim ang kanang atiman og bata kay sa diri nga lugar kuan kay sila sa bata dako kay kanang kuan kay sa ilaha bisan mohilak dili sila gusto nga mohilak. Apan anang tanan nakaya nga uban sa tabang sa Ginoo. Uban gid sa mga pag-ampo kay pag-abot gid nako diri ang batasan gid sa maguwang murag di gid maayo kanang batasan nga kabalo mamakak. Pag-abot pa nako diri mga pila ka bulan, sumbong siya sa iyang hinahan nga ginasakit ginasakitan daw nako siya kapanakit. So ako na maghilak ko anong maginana siya nga mamakak siya nga ginasakitan ako siya nga dili man tinuod kung kuminani ang batasan sa bata ko man dili gyud ko makasurvive dinhi. Apan sige na ko kampo sige daw Lord sa bagay din batasan sa bata kay kung mutuo ang inahan sa ginasulti sa bata dili gid maayo. Apan kung mag-uli ang akong amo kay kami ra may mabilin sa bata kay sila duha gatrabaho man gyud anak ko nga nangutan ako nga mo unsang nakatinud mutubag ko nga dili na tinuod dili man pud sila maminaw pud sa iyang anak. Apan napasalamat ko sa Ginoo tungod ni anak kay maminaw pud siya sa akong side. So nasayod jud siya kung siyang batasan sa iyang anak. Pag sa kadugayan medyo nausab ang batasan sa bata uban sa mga pag-ampo nga kanang usabon yun unta ang iyong batasan kay lahi yun usay di pa gid may magkasinabot kay pag-abot na ko dinhi dili pa man siya maayo mo English kay 3 years old pa kung unsa iyang gusto dili ko kabulusay bukusto siya mukaon guyuron pa na ako sa kusina ipatudlo na ko unsa iyang unsa ang gusto kanon sa kadugayan magkasinabot gid uban sa tabang sa Ginoo nga hatag og kaalam nga magkasinabot sa usa ka bata. Pag-abot ang time nga hangtod karon mahilak na siya ina na ako muli na akong Pilipinas di na akong makita mahilak na siya di na siya sugot ingon siya nga dili ko gusto sa lain ikaw ra sabi pa niya na nga ako magpasalamaton niya po nga niabot gid ang time nga hatag ang kamag-uhan sa iyang batasan gito magig sa Ginoo ang mga pag-ampo sa mga tabang sa mga pag-ampo. Last year August 5 gini nahitabo mga isuon na kanin gamay nga akong alaga kay lain man ni kay kuno asa ko magsunod-sunod magtukog kusina magsunod-sunod usahay magkanang magluto ko kay kami ra lagi mabilin na ako sa kusina wala nagaluto ko ang akong gapaminapod ko gaunsa sila sa kwarto kay kung hilak madunggan ako i-open lagi na akong portahan sa kusina para makabantay sad ko sa unsa ilang ginabuhat sa kwarto kay
ako naman gid isa diri wala mo kikabot ako tanan trabaho luto mahilo mo bantay sa bata kanang yung magluto nga kanang naay pag bata murag maglisod ko adjust kay ako muna huna na dito sa bata basi mahulog kay kabalo naman mukatkat sa actress sa iyang ate so tawliwala na ng tanan nga ang Ginoo gyud nagatubag sa akong mag-apaampo nga hapit na kung magduha diri ka tuig apan so di ka nung naga-safety mga bata madili gid tayo maduguan kay lugang na akong kadaugan nga itong August 5 kanilaging sunod-sunod ang bata wadyo ko kabantay mga igsuon nga paggawas na ko pagkan nagtalikod man ko isa ra na akong pultahan nasuksok din niya iyahang tudlo sa kanang pultahan pag sira gid na ko tingala ko dili kay nako ma-close gyud nasuksok din niya iyang tudlo sa pultahan grabe yung tiyabaw sa bata mga igsuon kay inihang kamot pagdiging ipita sa kanang pultahan gasulid kay nga kahoy ang pultahan doon na din ang amahan, doon na din ang inahan, na unsa man na wala gyud ko kabantay nga naipit yung kamot, medyo naglagom gud ang tudlo sa bata mo gisuon, murag napaklit ang iyang first nga panit. So mo tambalan sa inahan, butangan og ice mo ni mauna. Apan si anong paghitabo nagilak ko nga suri gud na mo di ko kabantay nga gisuksok ni iyang kamot kay nagtalikod ko pag sira na ko ni nasa sa akong likod. Apat ako nagpasalamat niya bisan niya na nga masakitan ang bata apan wala gid sila kaingon nga mag-istorya og sakit nga mga istorya nga mo dapat kaya ako na experience gid ako sa akong mga kauban mga igsuon nga masipyat lang gani sila kay gasumbong man sila sa ako nga masipyat lang gani sila bisan pagsagol lang sa ilunod sa kanang ilang ginaluto ginadapyo na sila sa ilang mga agalon mag-compare na ko kung unsa gid kamayo ang Ginoo sa akong kinabuhi nga sa ina na nga sitwasyon nakita ko nga Ginoo gyud at panalipod nilatagan ko nila gamo nga dili ka tangakit tagan ko nila gamo nga kabalo makasabot bilay gani kay ang Ginoo niya ng tanan bisan pa na karong 19, mag 21 months na ko din hiyo. Mayo 19 mag end of the contract na ko din hingapita. Salamat kay sa Ginoo sa pinaka bulan tuig. Sige kanunay nagapananipon bisan pa usahay na daghan mo bati ya po kaluyahon kay usahay mangun nga. Kani atong pamilya usahay may gamiton sa may gamiton nga sa na ikaw sa maluya sa pagpangalagad kay bisan din dapitan lisod yun kay mga isuon bisan pag naginaw sa mga live streaming pero naagad mo kahagawa nga kanang magsimba gid sa kanang malayanan puanan yun bisan maminaw sa mga live streaming pero pasalamat gid sa Ginoo sa pagtiwala ana nga makatabang gyapon nga nagligon sa amo dinhi. Apan ako gid nga nagaampo nga maabot na gid ang time nga kung makauli makapangalagan na gid og sakto makapangalagan anong bahatag gid nimo ang Ginoo nga makapagsimba sa balay alampuanan. Nga dili lang yun hangtod-hangtod nga diri lang. Bisan pa sa akong asawa, sa akong bana, salamatan ako ang Ginoo tungod kay in February 30 na mo 6 years anniversary sa among kasal. Salamatan ako ginibisan sa among long distance na relationship lisod yun kay sa magtiayon nasayod yun ang kung walay Ginoo daghan kay mga tentasyon apan salamat sa Ginoo nagalig-on isip sa mo sa mag-asawa ug kanang tanan ako gyud pasalamatan niya sa akong mga Dios tungod kay siya gid maayo wala gyud paglubadan niya ang kayo maging suon sa magampo lang tamang haniyo
Tulong sa atong mga gikinahanglan na Ginoo yun maghatag og kasulbaran. Ug kanang tanan, ako iyong pasalamatan pasidunggan niya lamang gid sa tumboy nga nanan. Paulang Pastor Elias, salamat kay sa gigayunan. Okay, imong mga pangamusta sa imong mga minahal sa kinabuhi. Ako din girit ang akong bana, murag base makareply na to kay na may trabaho ka, Pastor. Advance na happy birthday sa February 18 na og Ginoo pa magapanalangin kanimo maghatag kanimo may panglawas bisan pa sa imong trabaho kanunay nga magagiya kanimo sa adlaw-adlaw nga pag trabaho magalig kay sa disgrasya sa tanang adlaw nga biyahe o sa tanang team OFW. Salamat kaayo sa inyong mga igsoon. Salamat sa mga pag-ampo bisan pa na sa una mga igsoon nga sa wala pa akong nag-abroad akong mga friend list dito sa kanang Facebook maihap ra gyud ang mga Kristohano na pan karon nagpasalamat ko nga nindot kaayo nga daghan itang mga friend mga kauban nga mga sister and brother in Christ na makahatag dugang og kadasig. Salamat kay sa inyo ug kanang sa inyo tanan ug mao lang nga Pastor. Okay, salamat kanimo sis. Salamat sa kayo nim gihatag sa mga atong programa. Dalay ko ng Ginoo, ang Ginoo magapanalangin sa imong niyahang lapitan. Okay, dalay ko na tong Ginoo. Salamat sa atong igsoon Sister Mayel Cabrisante sa Banto nga dinhi mapanahon nagapaningkamot usab siya sa pag-alagad sa atong Ginoo. Anto di mapanahon na siya sa pag-alagad nga madasigon usab. Sama kanimo kinsay makalabang sa imong kaayo wala ko'y kabalos sa gibuhat mo kinabuhi mo gibukti tungod lang kanako. Okay, dalay ko na tong Ginoo. Salamat sa mga kahigayunan nga bisan tuod nga hilabihan ka busy nga atong igsoon Sister Mayel nga sinabakadana nga adunay duha kanya kaalaga nga ginabantayan plus daghan pang kay mga limbuhaton niya diya sa Panimalay. Pero alang sa kaymayan sa Dios wala niya kalimti nga kanunay siya magadaig, kanunay siyang maghuna-huna diya alang sa kaymayan sa atong Ginoo. Inana kanindot mga kaigsunan na napagkamay mga kaigsunan. Nga bisan tuod nga kining atong pagpanginabuhi nining kalibutan na. Ilabihan gid ka matud pa nga daghan mga trial sa kinabuhi, daghan nga atong pagagian. Pero bisan yan na kanunay gid ang Dios nagahatag kanatog dugang mga pamaagi. Kaya din ang Ginoo kanunay nagauban kanato. Sila makadan ng katong ingmatod pa niya nga ang iyang alaga na ipit sa pultahan. O ang iyang mapagampo nga Ginoo panalanginan mo yung taon nga isipti mo kanunay. Pero na may panahon po manabot ang panahon nga ang atong murag di nato mabantayan nga labi na pag matod pa niya nga nagtalikod sa pagsirado sa pultahan ayang alaga na maday sa sunod muna nga malagi na nga hilabihan kung ulay Dios sa nga mga protection matod pa nga murag ang atong pagbati murag yung nata sa kakuyaw gani atong uban mga kaigsunan nga mga FW ang uban gipang maltrato sa mga galon tungod kay nalagay mga galon sa mga maisong. Pero salamat sa Dios nga kanunay siya nagampog hatagan sa gagalon nga buutan. Amo na ngayon na kanindot makaigsunan dilis ang pag-adto sa laing kanasuran usa kini ka sakripisyo nga ang sakripisyo labi na kay bago pasab sila na himong nakabaton og
nahimong banag asawa. Pero salamat sa Ginoo kay ang usab nga na himong kapikas usa ka matinud-anon sa pag-alagad sa Ginoo. Inana kanindot makaigsunan nga mga kung atong isalig ang tanan ngadto sa Dios. Adunay mga punto nga ang Dios gyud mo take over sa atong kasing-kasing para dili kita mahimong makasala sa mga butang ning kalibutan. Kay ang kaaway kanunay gid nga nagalibot-libot sa masaliw nga ulob ng itag yang matukob. Kuno say tukbon kita sa atong weakness, tukbon kita pinagi sa atong matinanawan, tukbon kita pinagi pagbati sa kasing-kasing. Kay kani atong kasing-kasing anong balang kasulatan malimbunghon sa tanang mabutang. Kinsay makasusi niini. Muna nga kung ang Dios kanunay tamamalandong sa pulong sa Dios. Inana kanindot makaigsunan nga ang buhat sa kaaway dili kini makapenetrate sa matag usa kanato. Inana ang pagkamay makaigsunan sa mga tumakaigsunan nga nasa laing kanasuran nilabihan kung ang uban murag ay ang ilang pagkinabuhi matupang labi na kung dili mainsaktuhag plaster ang mga gihaguan sa tumakaigsunan sa laing makanasuran murag maluoy ta kay mga pag-anto sa atong makaigsunan sa laing makanasuran dili basta-basta unya gastuhon lang nato kanang ilang gihaguan sa kanang dili may plaster o insakto. Pero salamat sa atong igsoon yang mga pamilya ana sa mga matinud-anon sa pag-alagad sa Ginoo na muna nga iyang mapaghago dili gid mahimong matud pa nga mabali wala lamang. Okay, ang uban nga gikan sila yung kanasuran pag uli hilabihan luoy na gid dinoon kay ulay munang uban nga diretso ra dayon mo balik sa laing kanasuran kay wala pay natigo. Namo na nga diha mga kaigsunan, salamat sa Dios nga kanunay gyud naghatag og pamagi ang Dios sa matag usa. Muna nga salamat kanimo Sister Mayel ang ginom ka panalangin. Hatagan ka kanunay sa Dios sa kusog ka basko. Hatagan ka kanunay sa Dios sa kadasig sa pag-alagad. Kay kana raging pag-alagad sa Dios mo na pinaka number 1 nga ginansa sa katao. Kay kumulampos man kaning kalibutan na. Pero kung nakabuhi ka sa kamot sa Dios, mo kanay pinakalabing makalilisang mahitabo sa imong kinabuhi. Kung makabuhi, kung makabiya kita sa presensya sa atong kinabuhi. Kay kung maabot ang mga problema kalisdanan, wala kitay masampit, wala kitay masandigan. Pero kung adunay Dios nga kanunay nato nga gipamalandong, adunay pulong sa Dios nga kanunay nato nga gipatalinghugan. Mabot man ang mga problema, mabot man ang kabalaka, mabot man ang trahedya, mabot man ang katalagman sa kinabuhi. Nagpabilin nga gigunitan kita sa gabahan kamot sa atong Ginoo. Labihan kanindot mga kaigsunan. Muna nga di ginato matugkad ang pagkamay sa Ginoo. Muna bisan asa makita ning dapitas ning kalibutan. Kung adunay Dios sa atong kinabuhi, sapnayon kita sa Dios. Kung di na nato makaya sa atong mga kamot, di na makaya sa atong mga tiil, sapnayon kita sa Dios o gibutang kita sa Dios sa dapit nga naa sa safety nga lugar. Inana pagkanindot kaya ni sa unang kapanahunan nga din ang mga alagad sa Dios nga naas taliwala sa tubig sa sakayan nga din nakita sa usa ka alagad sa Ginoo nga ang Dios ana sa unahan ug ningon ang alagad sa Ginoo, Ginoo panha ako, Ginoo muanha ako diha kanimo. Ningon ang Dios, sige ani ug pagtamak niya sa tubig, pagtamak niya gigahi ang tubig ug dito ni tamak siya ug hangtod ni panaw ni baklay siya puntik ang iyang mga mata ngadto sa Dios. Apan sa dihang nakalimot siya dihang nakalingi siya dihang nakasiplat siya siyang kilid, paglantaw pa niya hilabihan makalilisang makahadlok ang usa ka dakong unos nga mopadulong ngadto kaniya. Ug sa diyang nalisang siya ug sa diyang hadlok siya, mo hinungdan nga naunlod siya, mo nahinungdan nga ang katong gahi nga yang kita makan na imong nahumog kay nagduha-duha man siya, nalisang man siya. Muna mga kaigsunan, kung magduha-duha kita, kung malisang kita sa buhat sa kaaway, munang mawik ang atong pagtuo. Apan kung kanunay makapunting atong mapangunana, atong kasing-kasing ngadto sa Dios, ang atong pagatamakan moon kining masayon, mo padulong kita ngadto sa unahan kay ngunang balang kasulatan nga tuto kamok ngarikan ako.
Labihan pagkanindot pagkamayo ang atong Ginoo. Huwag kang susuko. Inanak kanindot mga kaigsunan. Ug matud pa din sa atong pagtulunan. Nga kanunay nagahisgot sa pagsalig ngadto sa atong Ginoo. Gani mapanahon na usa ka history sa kinabuhi sa usa ka pamilya. Nga duha ka anak. Nga din adunay managlahi ang batasan. Nga din gusto sa usa ka anak nga mahimo siyang mag-independente. Mahimo siyang adunay kagawasan. Og niabot ang punto, matud pa din sa balang kasulatan sa Lucas 15 versikulo 11. Og siya maingon dihay usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Og ang manghod maingon sa iyang amahan, amahan ihatag kanako ang akong bahin sa katigayunan. Kay gusto siyang mag-independente. Gusto siya nga walay mubuot siyang kinabuhi. Og mingon niya, og kaniya iyang gibahin ang iyang katigayunan. Og gihatag na niya ang katigayunan nga to siyang anak nga gusto mag-independente. Og hantod matod pa sa 13, wala dangtig pila ka adlaw. Sa nahipos na niya ang iyang tanang kabtangan, ang anak nga manghod may panaw ngadto sa usa ka halayong piyuta. Nagpalayo siya ngadto siyang ginikanan. Og dito iyang giusik-usikan ang iyang katigayunan pinagi sa pagkinabuhi nga mapatuyangon. Naglarga matud pa kon sa iya sa atong kahimtang karon nga walay matud pa nga walay bahar-bahar. Og gigasto niya ang tanan ning katigayunan, nagpatuyang siya unsay iyang gihunahuna, iyang gihimo kutob sa iyang gihunahuna. Kay wa may nakabadlong ngadto kaniya. Kay gusto niya nga magkinabuhi siya nga maginusara. Gusto niya nga ang iyang desisyon nga walay magkorhir ngadto kaniya. Kay usahay adunay mga kabataan nga dili gusto nga badlongon. Adunay usahay mga kabataan nga gusto nga unsay iyang gusto mo'y motuman. Pero ang ginikanan dili man gusto. Muna nga adunay kinahanglan ang ginikanan nga magatudlo ngadto siya mga kabataan. Mo kini nitabo sa usa ka anak. Nga diin nagpatuyang siya. Nga kutob siyang gihunaunaan iyang gihimo. Og matod pa sa balang kasulatan ug sa nagasto na niya ang tanan. Walay Hurot gyud. Miabot ang usa ka dakong gutom. Gutom ngadto sa mong dapit. Niadtong yutaa og misugod siya sa pagbati sa kawaladon. Kay tungod kay ang iyang kaptangan na waldas niya, wala niya na plastar. Munang ang iyang kaptangan na hurot bisag unsa kadaghan. Nihibas gyud. Og matud pa busa siya miadto og mikapyot sa usa sa mga nagpuyo niadtong yutaa. Og siya gisugo niini ngadto siyang kaumahan aron sa paglawog sa mga baboy. O sa iyang pagkabandianon, sa iyang pagkahamugaway sa kinabuhi, pero sa dihang abot ang kagutom, kawaladon siyang kinabuhi. Nakadangat siya sa usa ka Pinoy-anan nga wa na siya mahimo, nga gihimo sab siyang matod pa nga sulugoon. Hantod nga gisugo siya nga muadto siyang kaumahan, muadto sa kaumahan sa mong iyang ginasak-an og para paglawog pagpamahog sa mga baboy. Og dito bisan tuod nga di man siya kabalog kayo, di man siya makabalog pa na pagtrabaho tungod kay naanad man siya sa hamugawi nga kinabuhi. Og dito nabati gid niya ang tuman kalisod sa kinabuhi. Siya na makadana nga daghan kayo sa gikan siyang ginikanan, adunay mga sulugoon, adunay mga nagaatiman ngadto kaniya. Pero niyatong mga panahona wa siya mahimo hands up siya tungod kay wala naman wala na may moamuma ngadto kaniya. Og nahimo na usab siya nga sulugoon niyatong mga panahona. Og matud pa og siya nangandoy sa pagbusog siyang kaugalingon. Bisan pa sa mga bunga sa biatilis nga ginakaon sa mga baboy. Muna nga gusto na niyang matupangad sa kagutom, nangandoy siya nga mabusog. Og tungod ni ana, pinagi na lang sa pagkaon sa baboy, ni apil na siya sa pagkaon. Kaya wa naman siya mahimo. Bubita na kung ang gutom, ang usa ka taong gutom mo.
Bisag sa unang panahon nga kanang pagkaon nga himong di mo ganahan, mahimong mapait sa imong baba, mahimong di mo ganahan, pero kumabot ang kagutom, bisag ang tingog lang sa tubig hilabihan pagkanindot kaayo paminahon, gusto na nimong imnon, o bisag unsa katong klase nga pagkaon pala nimo tamis na kayo tungod kay hilabihan anaka sa kagutom nga kapanahonan. Ug mo'y nahitabo sa usa ka bata nga nagpatuyang nga gikan sa matod pang hamugawi nga kinabuhi, ug matod pa niya nga nangandoy nga mabusog bisan sa uban sa pagkaon sa mong baboy. Apan sa nahiulian na siya siyang pamuon, nakaalinaw-nawan siya tuwing kay hilabihan ang iyang panghuna-una nga unsa na may nahitabo sa akong kinabuhi. O dito na kadumdum siya nga aduna di ay iyang ginikanan nga iyang gibiyaan. Matod pa niya pagkadaghan gayud sa mga sinuhulan sa akong amahan nga may mga pagkaon nga nang hingapin hilabihan pagkadaghan sa pagkaon. Ang makatabang dito mga sulugoon ngan mukaon sa daghan ngan magsobra-sobra pa nga iyang giuna nga dito kaniya nagsalo na lang siya sa bawog sa baboy nga diin di pagid matagbaw iyang kagutom, ug dito nakapanguna-una siya nga matod pa nga samtang dinhi nagakamatay ako sa gutom. Hilabihan grabe gid nga kagutom kay murag kamatay na siya sa tungod sa kagutom nga iyang ginabati. Apan nito mga panahon na makaigsunan makaigalaan nga aduna siya nakauna-una siya nga mubalik ako ngadto sa akong ginikanan. Muadto ako sa akong ginikanan, mubalik ako nga aron nga kining akong matod pa nga problema ning dapita, para kini akong problema nga akong sa gubang ning panahona nga mahimong mabuhi ako. Kay siya na ba kanana iyang pagbati murag kamatay na kamatyunon na siya tungod sa mong kagutom. Apa niya itong mga panahon na gipaubos niya iyang kaugalingon. Iyang gipaubos iyang kaugalingon taliwala nga aduna siya kinaiyahan nga garbuso. Iyang gipaubos iyang kaugalingon og niadto siya sa iyang ginikanan og didto matod pa niya bulaha og matod pa nimo tindog og muadto ako sa akong amahan og ignon ko siya, amahan nga kasala ko batok sa langit og sa imong atubangan og dili na ako takos pagatawgon pa nga imong anak, himuan na lang ako nga usak sa imong mga sinuhulan. Mo na yang mga pangandoy, mo na lang niyang pangandoy, nagpaubos siyang kagalingon og dito mitindog siya og miadto siyang amahan og sa apan samtang dito pa siya sa layo, napa sa pinakalayo pa kayo, nakita siyang amahan og kini giabot og kaluoy. Dito ang thrilling sa kinabuhi nga diin ukon-ukon siya sa pag-adto sa balay siyang amahan kay iya na magipangayo iyang bahin, iyang una-una nga magpauli po na lang ko, mahimo na lang kong slave nga to sa akong amahan. Kaya kung magpadayon ako din hinggapita mamatay ako sa kagutom uban nining mga baboy. Og sa dihang nakit-an siyang amahan nga din nagibati og tumang kaluoy ang iyang amahan og midalagan og bigakos kaniya og gihagkan siya. Hilabihan kanindot mga kaigsunan. Og dito dayon gimingaw ang iyang amahan ngadto kaniya. Midalagan ang iyang mahan padulong ngadto kaniya. Og gigakos niyang ang iyang anak. Ang iyang mapatuyangon. Ang iyang anak nga dili mo tuo ngadto siyang mga talambagan. Apan siya nang nagpaubos siyang anak. Nalipay siya, naluoy siya. Og matod pa niya og ang anak miingon kaniya. Gisulti niya nga na siyang unahuna. Ang kadahapon mo tamis nga handog. Og ningon ang iyang anak, Ama, nakasala ko batok sa langit ug sa imong atubangan. Og dili na ako takos pagatawgon pa nga imong anak. Himuan na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan.
Muna nga nag-anyo na lang siya. Nga dili gid ako tako sa amahan nga imong pagatugon nga anak. Kaya ako makasala, ako nakasala sa langit ug kanimo diha kanimo. Ug ningon siya nga pagkatawgan na lang ako. Nga himuan na lang ako. Nga usa sa imong mga sinuhulan. Pero ang iyang amahan nagpabilin, naggibati niya ang kamingaw siyang anak. Ningon siya apan ang amahan, mingon sa iyang mga ulipon, dad-an ninyo. Dinhi ang madali, sa madali, gipadali iyang mga sulugon. Ang labing maayong kupo ug isulob kini kaniya, ug butangig singsing ang iyang kamot, ug sa patusi ang iyang mga tiil, labihan pagkamaluluyon sa iyang amahan. Muna nga nakita niya nga nagkagidlay na yung anak. Nakita niya nga nagtiniil na siguro yung anak. Nakita na niya nga hilabihan kabulingit na siguro yung anak. Muna nga matud pa siyang giignan niya iyang mga sulugon, pagkuha kamo sa mga maayong kupo. Og sulubin ninyo kini. Og butangig singsing, og sapatusin ninyo kini ang akong anak. Kaya nakita na siguro basit siguro ang iyang gisapatos wa na nagkabinali na. O wa siguro nagtiniil na siguro. Nga siguro naapil nagkaprenda, naapil nagbaligya siguro ang iyang sapatos. Tungod kay wa na masagikaon. Og dito dayon nalipay siya. Og matud pa siyang amahan og dad-id dinhi. Ang nating baka nga gipatambok og ihawak kini. Og mangaon kita og managsadya. Kay ang akong anak nga namatay na. Muna nga ang iyang giuna nga wa na ang iyang anak nilakaw o iyang giyonaw na nga namatay na ang iyang anak. Apan matud pa niya apan karon nabuhi siya pag-usap. Tungod kay nibalik man siya ngadto siyang amahan nilabihan og nawala na apan karon hikaplagan siya og sila misugod sa pagsadya. Og gilabihan ang kalipay sa iyang ginikanan nga ang iyang anak. Ang iyang pagsalig sa iyang anak nawala na. Ngadto siyang amahan mo tong ni gusto ang iyang anak nga mo magkagalingon sa pagkinabuhi o apan sa dihang niabot ang punto nga wa na siya mahimo nahudtan ang iyang mapagsalig og nidto nakanlinaw-nawan siya nga balikon niya ang pagsalig ngadto siyang amahan nga ang iyang mapagsalig nga nitong panahon na nawala apan nitong mga panahon nga gusto lamang niya nga magpaulipo na lang siya. Gusto na lang niya nga di na siyang ilong anak kay tungod kay nakasala siya ngadto siyang ginikanan. Apan niya itong mga panahon na makaigsunan, makaigalaan. Ang iyang ginikanan, hilabihan nga kalipay. Ang iyang giuna-una nga di na siyang ilong anak. Apan niya itong mga panahon na nabali ang iyang mga pangununa. Kay tungod kay nalipay ang ginikanan. Mausap ka na ang atong Diyos, mga kaigsunan, makaigalaan. Nga taliwala nga usahin mo ingon kita nga wala naman siguro ko palangga sa Ginoo tungod sa akong pagkamasalaypon tungod sa akong pagkamakasala apan testingi ikson higala nga moalagad kita sa nganto sa Ginoo. Testingi pagalagad ang Ginoo, testingi alagara ang Dios kay ang Ginoo nalipay malipay ang Dios sa dihang ang tao sa iyang pagkamakasala nga moalagad siyang masinugtanon ngadto sa Dios. Ang Dios andam sa pagdawat sa matag usa. Nga ni ang usa ka anak. Ang iyang una-una nga himuon na siyang ulipon. Nga di na siyang ilong anak. Pero ang amahan nagpabilin ang iyang pagbati ngadto siyang anak. Nalipay ang iyang amahan. Mon nang gisuluban og mga mahalon nga biste. Gipakaon sa katong pinaka-nindot nga mga pagkaon. Og dito nagsadya uban ang iyang mga ulipon. Kay matod pasamahan ang akong anak nga namatay, ang akong nawala nga anak karon hikaplaga na. Munang hilabihan kalipay ang imahan nga ang iyang anak ni balik ngadto sa presensya sa iyang kamanduan ug dito hilabihan ang kalipay siya nga man. Inana kanindot magagigsunan. Inana kanindot magagigsunan ang pagkinabuhi nato diha sa pagkinabuhing Kristohanon nga ang atong Dios kanunay gyud malipayon kung ang iyang mga kanakan muduol musangpit ngadto sa Dios. Kay gusto sa Ginoo nga voluntary kitang mosurrender ngadto sa Dios. Gusto sa Dios nga
Paubos kita sa tong kagalingon. Gikan sa tong pagkamaghayon, sa tong kasing-kasing, gikan sa tong pagkamapatuyangan. Gusto sa Dios nga magpaubos kita sa tong kagalingon. Gusto sa Dios nga tong ihalad nga tong kagalingon ngadto kaniya. Ngani ang iyang anak. Lingon siya, Amahan ko nakasala ko sa langit og diha sa imong atubangan. Ayon akong tawgang anak, himuan na lang akong ulipon. Pero kung nagpabilin kang anak, himon kang malipay ang Dios. Kay nagpabilin kang mapainub sa nun sa kasing-kasing. Og ang Dios malipayon. Og ingon ang balang kasulatan, kung adunay taong makasasala, mubalik ngadto sa tilan sa Dios. Ingon ang pulong sa Dios, nilibuan ka manulunda nga magadalay ngadto sa alang sa kaymayan sa atong Ginoo. Matod pa sa Jeremias 17:7, bulan na ang tao nga nagasalig kang Joba o kansang pagsalig mao si Joba. Kay siya mahimong sama sa kahoy nga natanong sa daplin sa katubigan o sa makahatag siyag mga gamot sa daplin sa sulba o dili mahadlok kumabot ang ting-init. Ino na mamalunhaw ang iyang dahon og dili manghingiros sa tuig nga lunhulaw ni munong kini sa pagpamunga. Muna mga kaigsunan, kung nakita nagasandig ato sa Dios, ingon ang pulong sa Dios, may sama kita sa usa ka kahoy nga natanom sa dapin sa katubigan. Muna nga ang usa ka bata nga ding nahimulag siya sa presensya ngadto siyang ginikanan. Ang iyang dalang pagkaon, ang iyang dalang bahandi nahurot kini tungod kay wala man kini mainsaktong bisibis. Wala mainsaktong ang iyang source. Munang nibulag siya sa punuan og hangtod na laya og hangtod na kadumdum siya gadud na siya amahan nga source sa panalangin nga mapanalangin mismo gani ang iyang mga ulipon wala magbati og kagutom og nang hingapin ang mapagkaon dito siyang amahan og dito ni balik siya sa presensya ngadto siyang amahan. Inana kanindot mga kaigsunan nga sa panahon nga nag-inusara kita, sa panahon nga atong kinabuhi nga walay matupang walay break sa kinabuhi, apan sa dihang mobalik kita ngadto sa Dios, sa dihang moalagad kita ngadto sa Ginoo, ang mabutang nga dili nato kaya kana sa Ginoo. Muna ingon ang balang kasulatan nga kun mosangpit kita ngadto sa Dios, himuon sa Dios ang mga butang nga wala pasukad nato mahibalui. Inana ka milagroso ang Ginoo. Muna nga ning mapanahon ang makaigsunan makaigalaan nga dili pa ulahi ang tanan nga moalagad kita sa Dios. Ug katong nakalagad, dili gid ka basulanan nga nung nakalagad kita sa Ginoo. Ug kung wala pa nakalagad, wala pa nakasinati sa pag-alagad, testingan ang pag-alagad sa Ginoo. Dawata ang Dios nga mong personal nga madluwas. Hugasi ang imong makasalanan pinagi sa pagdawat sa bautismo pinagi sa ngalan sa atong Ginoo. Kay para masinati nimo ang tabang nga gikan sa atong Ginoo. Kay lahi ang tabang sa Dios ug ang tabang sa tao. Kay kung ang tao mo tabang, adunay kapalit. Pero kung ang Dios adunay may kapalit, pero kanang atong pag-agip, kanang atong pagkinabuhi nga kanang balaan hingpit sa tubangan sa atong Ginoo. Mo kanay gusto sa Dios nga magmapainubsanon kita, atong kasing-kasing nga mapaitas-on ato kanang ipaubos, atong kinaiyahan nga kanang dili uyon sa kabuton sa Dios, kuhaon ta kana ug sugdan ta pag-alagad ang Dios, kanang pag-alagad nga matinud-anon nga pag moalagad kita nga moy uyon sa kabubuton sa atong Ginoo. Kaysa diyang masangpit kita sa Dios, kanunay mo patalingog ang Ginoo. Mabitaw na nga itong testifier karon, Sister Mayel, nga sa diyang mapadulong pa lang siya dito, kanunay siya nagampo Ginoo. Hatagi ako sa usa ka galon nga buotan. Muna nga niya itong panahon na gatagan siya kagalon nga mga buotan o hangtod na iyang nasinati ang kinaihan sa iyang alaga nga nausab sa atod pa nga dili masulti sa Tinoo. Apan kanunay siya nagasangpit ngadto sa Dios ug hangtod ni mapanahon na close na kayo sila tungod sa tabang sa atong Ginoo. Inana kanindot makaigsunan pagkamay makaigsunan ang gihimo sa Dios, ang pagkahimuon sa Dios
kung kanunay kita usangpit ngadto sa atong Ginoo. Og dalaygon atong Ginoo, salamat sa mga pulong nga kining mga pulong makapahin mo kining makapalipay makapadaysig sa matag usa kanato nga nagpamatuod nga ang learning nila nga kitang tanan dili kita mobuwag sa presensya sa Dios. Kitang tanan dili kita mopahilayo ngadto sa Ginoo. Kitang tanan magpabilin kita sa presensya sa Ginoo, sa kamot sa Ginoo. Kaya sa kamot sa Dios, umabot man ang huwaw, umabot man ang kagutmanan, apan dinhi kanato dili kini mo abot tungod kay adunay Dios nga andam nagapasalig nga andam mo panalangin. Kung wa naman kitay dalan, wa man kitay kapadulngan, ang Dios mo himog mga dalan tungod kay milagroso ang atong buhi nga Dios. Og dalaygon atong Ginoo, salamat sa mga pulong ning mapanahona, ang mga pulong nga kining tanan nga makapahatag makapalipay kini sa matag usa kanato para sa inyo na magpadayon kita sa pagalagad ug hangtod sa pagbalik sa Dios nga mulampos kita sa atong pagkinabuhing Kristiyanon. Also kang Sister Leah maputol matud pa ni amin, kang Sister Ruth matud pa amin, ang pagalagad gyud sa Dios ang pinakanindot ug pinakabenepisyo bisan ngadto sa kinabuhing dayon. Hallelujah. Munay pinakanindot makaigsoon. Also kang Gracie Lane, kumusta Sister Gracie Lane? Ang Ginoo magapanalangin kanimo ning mapanahon na matud pa niya, praise God. Okay, dalaygon atong Ginoo anang kang Gracie. Matud pa Sister Lisa ayunan, matud pa happy morning Ate Julieta Baez. God bless you ate. Okay. Salamat kanimo Sister Lisa ayunan ang Ginoo. Also kang Leah maputol glory o kang Sister Jennifer Taps matud pa niya. Hallelujah, thank you Jesus. Okay, also nga to kang Pastor Nisto Flores Ibarley Pastor matud pa nalit ko da. Sige lang, replay lang gihapon. Ina na kanindot mga kaigsunan. O also kang Marilyn Berundutan nas matud pa amin o kang Jima Nazareno matud pa niya amin. Maing buntag ka ni Mr. Jima uban kang Brother Arnold Nazareno. Panalanginan kamong tanan sa Dios o masugod na kita nga mo alagad ngadto sa atong Ginoo, nga mo alagad ka ng alagad nga wa nagay pagkatapos. Nanang kanin so mo happy bing kanimo Mr. Jima, panalanginan ka sa Dios uban sa mga kabataan ning mga panahon na. Dalaygon atong Ginoo. Also kang Sister Julieta Vice matud pa namin, Lisa ayunan, hallelujah. Sister Abigail maputol matud pa niya, pinapatay ko na nga narinig ko nagsasalita pa din si Pastor Elias. Okay, dalaygon atong Dios. Okay, dalaygon atong Ginoo. Okay, o matud pa ni Sister Flores Pastor Pastor Elias. Okay, o kang meron Bertanasa Filipino dyan. Okay, Jesus una kami, hallelujah. And then Sister Leah maputol glory, hallelujah, amen. And Sister Marie, okay, amen. O kang Marilyn Bertanasa anak nga mausikon. Okay, dalaygon. O kang Sister Mail Cabrisante sa Banto, ami, okay. Aida Dagdigan, blessed morning. Sa tanan, God bless. Blessed morning sa tanan. God is good all the time. Okay, salamat ka ni Mr. Aida Dagdigan. Sister Jennifer Taps, matud pa niya. Touching kayo ni story. Makahilak ta sa pagkamayo sa atong Ginoo. Nga mao ang atong amahan, Lord Jesus. Silabihan kanindot mga kaigsunan. Inana kanindot also kang Sister Jenny Rama Bigatan, happy being kanimo Sister Jenny, ang Ginoo magapanalay uban sa imong tibok panimalay. Sister Vivian Solip to you, matupamin, glory to God. And then si happy being kanimo Sister Vivian uban sa imong tibok panimalay mga kapamilya. Also Pastor Alberto Siman, magandang umaga po Pastor Alberto, matupan niya. Ampi Manila is watching. Okay, magandang umaga sa lahat ng ating kapatiran dyan sa Manila. Pagpalain po kayo ng ating may kapal. And also kang Sister Jennifer Taps, matupadalaygod ng Diyos. Hallelujah. Kang Sister Bibi Urapas, ang sign of glory, Sister Leah. Okay, salamat Sister katong pinanggang kapikas. Okay, Josephine. Okay, salamat sa iyang sign of praising. Okay, og sa iyang Marilyn Bertanas, matutpa. Ang nakanindot kay giangko niya nga nasayop siya. Ina nakanindot mga kaigsunan. Nga kung ang kuno na to, nga kita masipyat ang Dios mo pasaylogid kanunay. Atong amahan kanunay gyud. Unang pabilin nga maluluyon ang atong Dios. Matod pa Sister Josephine atong pinanggang kapikas. Amen. O kang Sister Jennifer Taps sa Sign of Love. May kapresente sa Banto. O magpabus lang jud kay ang Ginoo anda mo dawat bisan unsa pata ka makasala. Ina na inlabihan. Muna nga usahay. Aduna tay mga pangunahon na nga maulaw na kog balik, maulaw na kog simba tungod kay patuyang nako sa kalibutan, pero ang Dios kanunay nagapaabot nga kung kanus aka mo alagad sa Dios, kanus aka mo balik ngadto sa tilan sa Ginoo.
Inana kanindot og also kang Sister Marilyn Berntana sa matod, praise God. Ingana jud ang ginikanan bisan unsa kagahi sa anak. Love jud Japon yang anak. Inlabihan pagkanindot mga kaigsunan. Muna nga di gid matukngan ang pagpangga sa ginikanan sa mga anak. Bisag unsa kabadlongon sa anak, ang pagpangga sa ginikanan di ilabihan gid kayo. Og kang Sister Kabrusan may matupa amin, og kang Sister Marilyn Bertana sa like ni God bisan unsa kapula sa atong sala iya kining papatuyon sa masabalhibo sa karnero. Ina na kanindot makaigsoon. Salamat Sister Marilyn. Og kang Pastor Alberto Siman Mato, good morning po Pastor Diaz, lutout sa mga viewers, God bless us all. Okay, salamat Pastor Alberto Siman, og kang Mato pa niyo, og kang Star Jennifer Taps, og kang Sister Marilyn Bertana sa Mato, hallelujah. Okay, amin. O kang Pastor Alberto, matupa amin, hallelujah. Sa kang Sister July, glory, hallelujah. O kang Sister Rosel Liabido, matupa amin. Okay, dalay. O Pastor Alberto, matupa amin, purihin ang Ginoo. O ilabihan pagkanindot mga kaigsunan. Hallelujah, matupa ni Sister July kay Tano. O dalay ko atong Ginoo. Salamat sa inyong makanunayon nga pagsunod niya itong bulaton ang Ginoo mga panalangin. O dalay ko, o matupa ni okay, og sa atong obis page matod pa ni okay, Sister Marie Minoria. Salamat kang Sister Marie Minoria, kang Sister Bilma Samayla. May buntag kanimo Sister Bilma. Ang Ginoo panalangin kanimo ning mga orasa sa kabuntagon, panalanginan ka kanunay sa Dios. Sister Rowena Bugay de la Serna, happy viewing day kanimo Sister Rowena. Tagan ka kanunay sa Dios sa kusog kabaskog. Ni mapanahon na taliwa sa daghang kayong mga bulaton, panalanginan ka sa Dios. Ni mapanahon also kang Sterling Liho kay Sidto. Ay bunta ka ni mo Teacher Lane. Kumusta? Oban si mong pinilang gabutan nga kapikas Brother Ronald Isito. Ang ginamga pananin kaning tanan. Oban si mong tibok panimalay. Maginikanan mga kaigsoon. Panalanginan ka mong tanan kanunay sa Dios. Also kang Sister Marie Minorin, salamat. O kang Sterling o kang Aida, o kang Sister matod pa nga Sister Aida, I'm lit but God is maayo. Sa gihapon Pastor og kanatong tanan, hilabihan pagkamahi sa ato Ginoo. Inana kanindot makaigsunan nga ang pagkamahi sa Dios dili gid matupngan ang pagkamahi sa ato Ginoo. Na kanunay nato daygon, kanunay nato pasidunggan, kanunay nato pasalamatan ang Ginoo sa tanang mapangitabo sa atong kinabuhi, tungod kay ang Dios nagpabilin nga maayo ang atong Dios sa atong kinabuhi. Labihan kanindot makaigsunan. Og magampo kita lang sa pagtapos niya itong mga minubong abulaton tungod kay itong makaigsunan usab. Padulong na sab sa mga trabuhanan. Muna nga aduna usab kita yung mga limitasyon ni atong buluhaton. Mga minubong lamang kini, pero kini hinaotin ta nga matago sa pagmadasigon o sa pagbalik sa Dios. Makaplagan kita kanunay sa Ginoo nga nagahimo sa pagkamatarong o pagkadusnan. Magampo kita. Kanimo labing gamahanan silimbahon nga Dios walay katapusan. Salamat kay Ginoong Dios imong gugmagrasya. Salamat kay Ginoong Dios nga dili gid kami makabayad sa imong pagkamayo. Ang imong pagkamayo dili gid matukip, dili gid masaysay sa among mga ngabin. Tungod kay lalom kay imong pagkamayo imong gugma sa tanan. Ginoong Dios, utang ug utang namo nga kanimo. Ang kalampusan, ang seguridad, bisan sa seguridad sa mong mga kaigsunan sa nakadayang makanasuran. Salamat Ginoong Dios imo sila kanunay gisapnay. Salamat Ginoong Dios nga imo kanunay silang gipanalanginan. Salamat kay Ginoong Dios nga imo silang kanunay gibuligan. Salamat kay Ginoong Dios nga imo kanunay silang gipatalinghugan, silang mga yangungo, silang mga pag-ampo. Ug ning mapanahon na Ginoong Dios nga nagkahiusa kami, nga nagapamalandong si mga pulong, nga naglahi man ang among mga oras takna. Apan Ginoong Dios among kasing-kasing ning mga orasa, among giusa, among gipunti nga na kanimo, nga bisan tuod nga daghan kay mga gibuhaton, daghan kay mga busy kay mga tagsa-tagsang mga gibuhaton ang imong makanakan makatawhan ning mapanahon. Apan Ginoong Dios ning mapanahon na giusa namo ang among pagsangpit nga na kanimo. Hiniusang mga pag-ampo, hiniusang mga pangunahuna, hiniusang pagtuon. Ikaw magapanalangin, magatabang sa tanan. Buligan mo Ginoong Dios, nga samtang kami magalawig nining kinabuhian, nining ibabaw sa kalibutan, nga kanunay kami, nimong pagkasapnayin si mong gamhanang kamo, para ang mga trap sa kaway, para ang mga barriers sa kaway, para ang mga
babag sa kaaway, dili kini makapahimong makapasok kamot si mo makanakan, kundili mahimo kining mas mulig-on pahinoon, mas mulawong pahinoon ang mga pagsalig nga nakanimo tungod sa mga daghang mga problema, tungod sa daghang mga uno sa kinabuhi, ang mga pagsalig mas nilig-on pahinog sa mot tungod kay ikaw managauban ka namo. Salamat ug salamat kay Ginoong Dios. Dili og dili gid kami makabayad. Ang imong presensya dili kini mapalit og salapi. Apan imong gipabati kini sa matag usa ka namo tungod kay ikaw maayo sa imong kinabuhi. Tungod pinagi sa imong presensya nga kaming tanan magbadasigon, nga kaming tanan makapadayon, nga kaming tanan kining among nilaman nga kinabuhi, amo kining gamiton alang sa imong kaymayaan. Tabangan og tabangan mo kaming tanan. Ayaw pasagdi Ginoong Dios, ikaw magabulig ka namong tanan. Katong adunay mga problema suliran, problema sa financial butang, ikaw magasupply kanila. Problema sa pagkaon sa matag kaunugon, niya supplyan mo sila sa madagayon ng mga pagkaon. Sa mga problema sa mga pamilya nga walay pagsinabtanay, magtiayon ning mapanahon na Ginoong Dios, ibalik ang kugma, harmonyo sa tibok panimalay. Mga kabataan magpabilin nga mabutan, masinugtanon nga to sa ginikanan, ikaw magapanalangin sa tanan. Katong adunay kaluyon sa pag-alagad ning mapanahon na Ginoong Dios, ignite ang imong presensya sa matag usa. Nga ning mapanahon na Ginoong Dios, makabaton og kadasig ang matag usa. Katong dugay ng kapanahonan Ginoong Dios, nga kahit katulog sila na sa pag-alagad ning mapanahon na Ginoong Dios, mapukaw ang ilang kasing-kasing, ug sa dilang mapukaw ang ilang kasing-kasing, bation nila ang imong presensya, ug sa ning bation nila ang imong presensya Ginoong Dios, ang tanan magmalipayon nga magambahan magkadalay diha kanimo. Ikaw magapanalangin sa tanan, ikaw magabulig sa tanan. Nga katong mga kaigsunan nga kahunong na sa pag-alakad, may mapanahon na mo balik sila. Katong mga kaigsunan nga gigutom na karon ning mapanahon na, malinaw-naw na ilang pangunaw na, di mo balik sila sa imong presensya. Kaya alam ang kanimo ang tinon nga katagbawan. Katong mga kaigsunan nga nagpalayo sila, tungod kay gusto silang mag-independente silang kaugalingon, apan ning mapanahon na gibati nila, nga wala sila kasandigan, ning mapanahon na Ginoong Dios, nga magpaubos sila silang kaugalingon, ug mubalik nga na kanimo. Panalanginan mo ang tanan, buligan mo ang tanan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tabangan mo ang tanan, buligan mo ang matag usa. Katong gustong mapapuno kanunay si mong balang espiritu, ayaw ihikaw nga to kanila, nga kanunay nila bation ang imong gahom, kanunay nila bation ang imong presensya, kanunay nila bation imong pagkamaayo. Ikaw magapanalangin sa tanan, panalanginan mo ang tanan, buligan mo ang tanan. Buwan sa tanan Ginoong Dios, nga nagadumala sa mong panggoberno, panalanginan na mga tagan mo kanunay sa kusog kabasko, mga kapulisan kasundaluhan nga kanunay nag-implementa sa balaod nun, nga ma-implementa nilang balaod nun sa insakto nga paagi. Uban sa tibok panimalay, hatagan mo kanunay sa kusog kabasko, ikaw mga proteksyon, ikaw mga tabang kanunay. Ang nagatiman sa panglawas, mga doktors, mga nurses, uban pang mga mediko-legal, panalanginan mo silang tanan. Hatagan mo kanunay sa kusog kabasko, ikaw mga proteksyon mga tabang. Bisan pa Ginoong Dios ang nagatiman sa justisya kaangayan, Supreme Court down to lower court, ikaw mga panalangin. Hatagan mo kanunay sa kusog kabasko, mga justice, mga judges, mga abogado, mga empleyado, ikaw mga panalangin mga tabang. Ikaw magabulig sa tanan. Maigon ikaw pasalamatan, ikaw pasidunggan ikaw. Dahil lamang kanimong tinong ng kabulahanan, dahil lamang kanimong tinong ng kalauman sa mong kinabuhi. Kaya ikaw lamang among dalang panan, ikaw lamang magtatabang sa kanan. Busa pasidunggan ikaw pasalamatan. Ang mga magwaligikan sa kabuntagon nga to sa kagabion, gamita sila alang si mong kaymayan, gamita sila Ginoong Dios, na matagos sa Ginoong Dios magmalipayon nga mubalik diya sila mong presensya. Ikaw magapanalangin magatabang. Busa pasalamatan ikaw ng maorasa, ang kalinaw kausay, mo'y magahari magapataliwan sa usa-usa. Tabangan mo, buligan mo matagusan.
Katong magtian nga walay pagsinabtanan ni mo oras nga magsinabtanan ang usag-usa. Ana sa pagigugmay pagminahalay sa usag-usa. Pasalamatan ikaw pasidunggan ikaw. Imo ang kayman karungganan sa walay katapusan. Pinagi sa mga ngalan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Okay, dalay ko na itong Ginoo. Salamat ni Maura sa siyang kabuntagon. Nga kanunay kamo nga nagasunod niya itong buluhaton. Ang Ginoo magapananayin kanyang tanan. O sa tanan nga wala na ito nabasa lang mga message. Ang Ginoo magapananayin na sa ang Ginoo nga nakamo kanunay nagapatalinghog o nagasunod siya itong buluhaton. O sa mako sa pamay-may misang kabuntagon uban sa itong programmer, director, Brother John Marlon Gamlot. Nga kanon siya nagapaningkamot alang sa kamen sa Ginoo. Ang Ginoo magapanalangin uban sa tanan ng mga viewers, listeners, ang Ginoo magapanalangin sa matag-usahan. Og ni maoras sa siyang kabuntagon, ato na siyang pagadado na usa ka malipayon og mabugnaong kabuntagon pinagisangalan sa atong Ginoong Hesukristo. Once again, maayong buntag. God bless, more power sa tanan.